Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pitsa 14 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa toy station manager Pastor Robin Solapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki nga naagyan sa nagpatrolya nga pulis na sikop nga nagdala og druga. Pagpundo og tubig sa reservoir hinaplanon pumping system gisibog sa alas 5 sa hapon. Payout sa benepisaryo sa tupad ipahigayon sa Hunyo 20. Sa kauluhan, halos 5 milyones pesos na ang kantidad sa kadaot sa agriculture sector tungod sa pag-alboroto sa Bulkang Kanlaon. Pagpahigayon og maritime exercise sa China sa kadagatang sakop sa nasod gibatikos sa Philippine Navy. Kapin, 500 ka mga pulis sa National Capital Region gitangtang sa serbisyo sa gipakusgan nga internal cleansing. Dogang visa requirement alang sa mga turistang Chinese gipagawa sa Department of Foreign Affairs. Sa gawa sa nasod, World Health Organization gikumpirmar ang pinakaunang tao nga namatay sa bag-ong bird flu strain. Samtang sa balita sa kinabuhing Kristohanon, armadong makalalakinan sa Nigeria giatake ang usa ka merkado. Ini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiyas sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nalabyan sa gapatrolya nga pulis si alias Tangkag sa Barangay Saray o gisusi kini tungod sa kadudahang lihok nini. Na-identify sa kapulisan ang giilang si Tangkag nga kanhi person deprived of liberty o PDL tungod sa kasong pagpangulata. Apan dihang ilang gisita nakuhaan kini og 5 ka pakete sa gidudahang shabu. Giangkon sa suspek ang nakuhang droga gikan kaniya. Anaa na kini karon sa kustodiya sa Iligan City Police sa Station 5. Giabisuhan ang mga konsumante sa barangay Hinaplanon nga sayo magpundog tubig kini tungod kay nasibog sa alas 5 sa hapon ang pagpundog tubig sa reservoir Hinaplanon pumping system imbes sa kasagaran nga alas 8 matagabi nga schedule. Gipasabot ni Iligan City Waterworks System nga wala miandar ang bag-ong pump sa system busa kinahanglan og taas-taas nga oras aron mapuno og tubig ang reservoir. Kinahanglan punon ang reservoir aron kusog nga pressure sa tubig sa oras nga i-release kini ngadto sa mga konsumante inig kabuntag o daghan ang maabtan og tubig. Gikontak na sa Iligan City Waterworks System ang supplier sa pump aron na masusi kini. Wala hilabti sa Iligan City Waterworks System ang depektosong pump aron magamit ang naasoing warranty. Giponsisukan sa mga bag-ong graduate o mga nangita og trabaho ang duha ka adlaw nga triple day celebration job fair sa MSU IIT Gym. Libuan ka mga trabahong lokal ug abroad ang giablihan. Adunay mga on the spot nga nadawat sa trabaho. Napahigayon kagahapon adlaw Hunyo 13 ang Department of Labor and Employment Region 10 uban ang nagkalain-laing partners niini nga mao ang city government sa Iligan, Public Employment Service Office, Conpiso, MSU IIT Career Center, the Vice Chancellor for Student Services Cluster o ang alumni and Endowment Fund Center. Alang sa duha ka adlaw nga selebrasyon job fair nga gipahigayon sa MSU IIT Gymnasium sa tibangan ning Dakbayan Siligan. Giorganisar ang job fair isip parte sa alay sa graduates nga tinuig nga kalihukan sa MSU alang sa ilang mga estudyante. Ingon man parte sa selebrasyon sa adlaw sa kagawasan ug adlaw sa Iligan, bukas usab ang job fair alang sa out of school youth
ug uban pa. Paningkamot kini sa Emisyo IIT Career Center, Department of Labor and Employment Dole, LGU Iligan, Public Employment Service Office, PESO, the Vice Chancellor for Student Service Cluster ug Alumni Endowment Fund Center. Adunay pahigayon nga payout sa tupad tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged displaced workers karong Hunyo 20 alas 8 sa buntag patubang sa alas 12 ang takna sa auto diha sa barangay Bunbunon, Bunawan, Digkilaan, Dulag, Hindang, Kabaksanan, Lanipaw, Mainit, Mandulog, Panuruganan og Rugungon. Sa aluna sa hapon patubang sa alas 5 ang takna sa hapon diha sa barangay Kiwalan, Akmak, Bagong Silang, Dalipuga, Del Carmen, Hinaplanon, Inab, San Roque, San Miguel, Santa Filomena, Santiago, Santo Rosario, Tibanga, Aper, Hinaplanon sa Hunyo 21 sa alas 8 sa buntag patubang sa alas 12. Diha gihapon ipahigayon sa barangay Buruon, Ditukalan, Maria Cristina, Pugaan, Santa Elena, Suarez, Tipanoy, Tomas Cabili ug Aper, Tuminubo. Sa alauna sa hapon patubang sa alas 5 dias barangay Abono, Mayahay, Palao, Poblasyon, Saray, Tambakan, Tubod, Obaldulaya ug Villaverde. Si Congressman Celso Gomera Rehencia kanunay nga nagatiman sa tanang programang pangnasyonal alang sa katawhan sa Iligan. Usa na ang tupad nga nanghatag niini og trabaho sa mga katawhan sa Dakbayan nga mokabat na sa 1,063 ka mga benepisaryo sa mga nilabay nga payout. Gisiguro gayod ni Congressman Rehencia nga masabwag ang tanang programa alang sa mga Iliganon. Sumala pa ni Congressman Rehencia dili niya pilion ang tabangan bisag kinsa ang pwede mo apil niining programaha ug sa iyang kinasingkasing kanunay gadumdum nga tinud-anay ang iya ang pagserbisyo. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Gikumpirmar sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kagahapon adlaw nga mokabat na sa halos 105 milyones pesos na ang kantidad sa nahimong kadaot sa sektor sa agrikultura tungod sa pag-alboroto sa bulkang Kanlaon. Sumala pa sa ahensya ang naasoing kantidad ang equivalent usab sa 3,947 tons sa produksyon ini. Gibanabanang mokabat usab sa kinatibuk ang 842 ka hektarya sa kaumahan ang nadaot gikan sa duha ka rehiyon sa Region 6 o Region 7. Miloka pa usab ang panginabuhian sa 1,706 ka mga mag-uuma og mga mangingisda sa lugar kon diin ang pinakadaghang apektado ang gikan sa Region 7 nga mokabat sa 1,571 ka mga mag-uuma og mga mangingisda. Kalabot ini miabot na sa 8,580 ka mga pamilya o equivalent sa 29,839 ka mga individual ang apektado sa pagbuto sa bulkan gikan sa 25 ka mga barangay. Kapin sa libuan usab ang apektadong pamilya og individual nga nanimuyo karon sa mga evacuation center nga gipahimutang sa mga ahensya. Sumala pa sa gobyerno mokabat na sa 11.3 milyones pesos ang kantidad sa hinabang ang nahatag niini sa mga apektadong residente. Hugot nga gikondina sa Philippine Navy ang gipahigayon nga maritime exercise sa China sulod sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Lakip sa gipahigayong pagbansay-bansay mao ang People's Liberation Army Navy sa China sa nasong teritoryo. Sa usa ka pamahayag gisulti ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Roy Vincent Trinidad nga kinahanglang coordinated sa Pilipinas ang bisan unsa mang ipahigayon nga pagbansay-bansay sulod sa teritoryo niini. Gisiguro sa Philippine Navy nga ang mga agresibong lakang sa China ang padayon nilang gibantayan. Present sa pagbansay-bansay ang usa ka landing ship sa China nga barkong panggubat og duha ka support vessel niini. Gawas pa nini nagpahigayon usab sumala pa niya sa helicopter og hovercraft operation sa duol sa bahin sa Sabina Shoal.
Gitangtang sa serbisyo ang kapin 500 ka mga pulis sa Metro Manila samtang 800 pa ang gisilutan sugod pa niadtong Hulyo sa nakalabay nga tuig luyo sa mas gipahugtan pa nga internal cleansing batok sa mga pasaway nga pulis. Sumalabak ang National Capital Region Police Office Director Major General Jose Melencio Nartatis Jr. ang mga gisilutang kapulisan ang gipahamtangan og administrative charges ug ang mga gitangtang gikan sa police service ang mga nagatubang sa serious offense. Sa pagkakaron, gimando sa NCRPO Director sa nga paspasan ang pag-review sa kapin 4,000 ka mga dokumento nga adunay kalabutan sa administrative charges ug uban pang kapulisan nga gipahamtangan og administrative cases. Target usab nga masulbad ang tanang naasoyng mga kaso sulod sa 2 hangtod sa 3 ka bulan. Gihimo sa NCRPO ang pamahayag luyo sa pagkalambigit sa pipila ka pulis sa nakalain-laing illegal nga aktibidad kun asa ang pinakaulahi mao ang usa ka kernel nga gisikop tungod sa karnaping kalabot sa usa ka giabangan sakinan nga gibaligya sa Parañaque City. Nagpagawas ang Department of Foreign Affairs og dugang requirement alang sa mga turistang Chinese nga naga-apply alang sa temporary visitors visa. Sumala pa sa DFA, kinahanglan nga magsumite og Chinese nationals ang nag-apply alang sa visa og Philippine Foreign Service Post sa ilahang national sa ilahang Chinese Social Insurance Record certificates. Ang nasoyng sertifikasyon ang kinahanglang nakarehistro na sa 6 ka bulan sa mismong aplikasyon sa visa. Ang mga exempted usab gikan sa visa requirement ang Chinese nationals nga kasamtangang naka-enroll sa elementarya, sekundarya o kolehiyo nga required nga magsumite og pamatuod sa enrollment og mga retirado nga edad gikan sa 55 anyos pataas. Samtang gisulti usab sa DFA nga ikonsiderar ang uban pang exemption sa case-to-case basis. Ang dugang visa requirement parte sa padayon nga pagpaningkamot sa DFA aron mapalambo pa ang visa policy sa ahensya og mga regulasyon alang sa luwas nga og episenteng pagpasulod sa mga banyaga nga mobisita sa nasod. Kung mahinumduman, una nang gipahibalo sa DFA nga pahugtan sa nasod ang visa requirements alang sa mga turistang Chinese luyo sa midaghang fraudulent applications nga nagpakaroon ingnon sa mga embahada o konsulada sa Pilipinas o sa China. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gianunsyo sa World Health Organization nga usa ka lumulupyo sa nasod sa Mexico ang pinakaunang tao nga namatay sa bag-ong bird flu strain. Kini ang pinakaunang death case sa H5N2 bird flu strain human nga walay nataho nga kaso diin nataptan o namatay nga tao. Sumala pa sa WHO ang sintomas sa nasoyng strain mao ang fever, shortness of breath, kalibanga, pagsuka o general malaise. Giimbestigahan sa mga eksperto ang iyang kamatayon tungod kay walay kasaysayan ang naasing pasyente sa poultry contact o sa mga langgam. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giatake sa mga armadong kalalakian sa nasod sa Nigeria ang usa ka merkado bisan man nga gisaulog sa mga katawhan ang Democracy Day. Tungod sa nasoyng pagpangatake, 12 ka mga tao ang namatay samtang 20 ang nasamdan. Ang nasoy nga panghitabo giimbestigahan sa kapulisan. Nataho nga ang merkado giila nga isa sa mga merkado diin nahimong lugar diin mamalit og mamaligya ang mga kadaghanang mga Kristohanon sa Kaduna State sa naasoyng nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, southwest monsoon ang makaapekta sa western section sa Mindanao. Ang Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulo ug ang Tawi-Tawi makasinati sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga mga pagulan, kilata ug papanalugdog, epekto sa southwest monsoon o habagat. Posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa kalit nga pagbundak sa makusog nga ulan. Ang
ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanguron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ang mga pagulan, kilat o papanalugdog, epekto sa localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa habagatang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan sa Iligan, ang kabugnaon na nasa 26 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:27 ug mosawa po niya sa alas 6:26 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas sa tigsulat sa atong international o sa Balitang Kristohanon Pitjan sa Balitang Lokal Coney Island. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug maingon. Maayong buntag, Iligan.